Kuha day mig bus guys. Kaya among kuanon, among ayuhon ang tangkal sa baboy. Ay magpabuhi akong igsuon og baboy guys. Naghakot ang akong bana nga kugihan. Guys, napurma ng kanan sa baboy. Kanan sa among baboy. Ano siya guys? Puro na siya siminto butang guys. Puro sa baboy. At siya butang yung bus. Pure na siya siminto guys. Naku akong bana guys. Bus. Tapok na. Ano siya mo ayong guys. Nagsigatilid. Butangan ng kuwan. Siminto. Purong ang tangkal din sa baboy guys. Daan. Okay ayun. Bana guys. Bubuan lang niya ang kainit. Way bali ang kainit. Masa na mi guys. Bana guys. Buutan kayo. Mix na siya karon guys. Graba. Siyang bante na ko. Naglawan ko nagkuan. 500. Guys. Hindi baboy guys na buhion karon. Kuan ning suon guys. Ipabuhi ni baboy. Ayan guys, nagbutangan og tubig. Nya. Mix sa bana. Helper. Silpi lang. Patang helper guys. Helper guys. Bante oh. Kining nadlaw. Kanang butangan og tubig. Butangan na nato og tubig guys. Okay, ano siya tanan ang kuan, ang mix. Mix na siya ni ayo sa tangkal ng baboy. Baboy guys. Yan. Mix na bana guys. Luto ra. Bali ang kainit. Mura kong banana guys. Kalimuot daw. Pag manibana. Eh, abot ka na. May trabaho sa construction guys. Siyempre ako lang ang video guys. Ang foreman. Charot. Mong tangkal sa baboy like kawayan begini siya ang bumbong guys. Dili sad ni amo guys sa igagaw sa dinhi sa kumbana. Amo sang ibutang diri ang among baktin na kuno kabot guys. Kay lagi wala pa man kay budget ni kay tangkal sa baboy guys. Amo sang isuod di ani tangkala. Ana nga among retiron. Ano siya ang retiron guys. Ang siya ng siminto para dili siya makankan. Guys, siya hindi pabutangan di aron di siya makankan guys. Trabaho diretso kay na cameraman. Baboy. Guys, naabot na ang baboy nyo. Sugay mo kaon guys. Ano yung among bakti na kabuo. Isuod na sa tangkal ng among giayo. Sinsya na dyan guys ha. Among tangkal. Kawayan ligid ni bungbong. Kaon guys. Wala pa may budget. Ika file o hollow block. Kawayan lang sa takaron mga badik. Okay.
kaon lang mo diha. Kaon lang mo diha. Ayaw pagkuan. Na. Lubi guys. Subos sa kaon. Tingapat la guys. Nga na yung tangkal na daghang bangag. Tingas la silang angkal. So, ang lain silang bangag nilang angkal. Salamat di ay sa pag-iya ni tangkal sa baboy. Sila naman butan, may tulod sa mga bakit dili guys. Salamat di ay tig-agaw sa bana. Butan sila guys. Sila kukiran nila na ari dili ang bakit. Salamat di ay. Salamat di ay tig-agaw. Bundong sa tubig. May okay sila nari na namo ibutang ang bakten. Guys na sila. Buya-buya guys. Mahinig sila makaon. Mantuon na. Pag-upan na silang lutas guys. Pag-upan na sila. Kung nairasag sa tubig. Sila mag-shower o